Biyanan! Kastiman ti surat ni Pagayam Rito. Dear Manang Biyanan, adda naramid ko iti kalabas ang nagbabawyak iti kastaunay. Daytoy kat may papan iti manugang ko, kan tikinaer ko. Gapu iti kinartek ko, naaramid ko tinang pasakit iti anak ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ronay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya manan ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang ti arak isut ammo. Ay, saan mait, Ronay? Alan barok, kaya't ko lang kumustaan ti anak ko. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello, tatang. Nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang anak. Nagkapgis tayo sakit itang ko anak ko. Napgas man ang jak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ti arak. Ay samay lalak. Nabayag tupay na jak naging inuman. Dual dawa na jak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Uwang aron ko ma. Ay may na. Awan magkwarta ka anak ko. Sige, tagi pa itak iti kwarta pagpa-check up yun. La. Ang yaman na anak ko. Ayaw po. Nagsayat kang anak na. Jak agbabawi alang iputot kang anak ko. Siyak siguro ti ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti salon natyo, Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Wan promise anak ko. Kaano kang agpawit nga anak ko? Inton bigat, tatang. O sige to, Rayak. Agyaman akmanan, wan. Ay na, patpatganggaw na yung anak ko. Chup, mama. Ay, nukasta. Adda manin kwartam, Ritaw. Wan, Rita. Adda maning pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi arakan niya. Ewan na yan, Rita. Kaultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito, ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysaw. Rito. Angam na di mo ikan iti sa bali. Kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawan. Kan no addarik nam kanya. Na. Punasi mo. Tapno sana madadaal ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw. No apay nga agbisprinta. Rito. Ewan ay na. Dalag mo na. Di ka kadi madalangan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ag happy laangan ti kaya ko ita. No bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawaag? Tayo ubing mo tila. Tapno makaanak pa'y mag. Tsaka ba? Ay, alaki din. Ita nag-eskwela, iskwelaan ta. Rito. Alang nga ron. Ay, mabidlang. Tayo nakmangala iti balon ko apantalong ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to si kabay. Ay! Amukaw rito! Tatunggal mabartek ka. Mabasa. Si kamat, iwan mo si kamat, Rita. Balik sampay lang, mate. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan ritaw. Sigan sabat nabartek, Rita.
Nya. Limpyo ako ba? Tiko na kay. Ay, dandanin to pa di ka makamulagatan. Nan, dumundang ka man kidi. Agid na akrita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indon bigatan. Maturog taki din dito. Istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, gida mo nga ron at maturog akmitan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agbuang ka mo dito tumang ko na kaya mo. Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. So asaan man na nagawid. Napan naman yung bartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. Napatpatsym tuman nga min amin nga ibaga na ken ka. Namin anon alinastugan na ka. Hindi ka mat matitigra. Pauitam laktamot iti kwarta. Arak, ti papanan ti itad mo a kwarta ken kwa na. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay diara ken kwa na. Among matikas na nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mumut nga may. ala. Jak nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balit akadwam mo't di tabalay. Wen, saan nga agbisin na jay? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itid mo ti kwarta ken kwa na. Siyaklaang yung tipang tida. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod din ti makamukin ni Tatang Jak pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibagak? Anyaman ti bagayong tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong tatang, way. Hey, Miss Pray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, amapan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawagak ko maji anak ko diya, bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado maibus tilod ko abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag talaag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko. Napagas mo na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak mo niya gan artista anak ko. Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayon itinaunday a panawan. Datiam mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan matgayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan ni ti kwartayo? Naada ka sa pulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang ta di ti kwartayo. Anya, ulay ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak mo nga, ma'am. Amumay nga wan trabaho. Amumay nga wan pinsyon ko. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da ka sa pulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanan tagsarita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Uray 1,000 laeng. Pangusaran niyo ti kwarta, tatang. Kwa, paggatang ko man iti agas ka, Barok.
Nasakit nga minti ulo. Tiyan, kin sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakuyugin kaya mapa nagpa-check up. Siya kong baraw. Mataktak ka lang. Saklatan. Uyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot lang, di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung manin iti arak. Hindi ka magtagdan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't ti sagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya kwartam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ti bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka ti panangilako. Hey, iso pa mo si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Hey. Wow, may agaraw. Sige, best friend. Indan. Sali, nagrigat taglangan ng eskwilaan ta sa ka. Kuwan! Alalala, umahikan, best friend. Ne, rabiin. Ngamawampay mo ila di manugang ko. Napala na nga ta. Ay, siya pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atanda kan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak mo lang ha. Ato na pa tayo papanak. Ha? Papanambalay? Rabyang? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita Rabia. Thank you. Dito yung kwartak baraw. Uwan. Diyak ibagbaga. Apay ko mga ibagagay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lawas tiya marabianak tatang ha. Ito. Nayunak pay ti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, bro. Way. Jak ipulpulong kin ni Mina, bro. Sige lang, hindi na yan. Ay, mabisina ang bultan. Rito. Ay, sa ngayon, Rita. Nabisin na ang mata na nag-shot. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Ano na, imbartek na nga road. Amin na hindi intid timanugan ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas naman kini. Mga no, ada amuta dita. De agpalibritan. Anya? Wala na. Intan. Ito na rodan, Rita. Rode, isi ka magkabit sa barog. Langa, sino ta kadwa mabalasang Rone? Kasinsin ko. Nema. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mutking ka. Takasinsin mo. Ketso timakan, nanarita, tatang. Ay, uwan barok. Mabisin kami kundi bis
friend ko. Wawan mabising kami kani best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabitlahan tayo, back to waiter, ha? Yurdiran kayo, tikalan niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Ron, eh. Luk-luk ko matan dyan ako. Ha? Kasinsin ko lang dahil dyan, tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae kang lalaki, at dan nagkinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat ngagkuyog. Apay, at da relasyon nyo aya. Wala, naglailo magkang ka na dyan, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna ala ka inuma kiday. Ngam, malagip ko, tinaimatanga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day di tatang. Anya kay laki din aya. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak no madamdama. Ha? Ay, win, tatang. At iti 1,000. Allowance yun, tatang. Ay. Thank you, bro. Ay, sige. Maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumwarak pa man, bro. Ay, sos pare. Babae na day jay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Hay, kaasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No, luk-lukun na lagayam. Ay, sayang ko nga nga ugalit yung makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Agrubat ka. Tayo tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, iswaya. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to ana imbag ni Rooney. May papan idinayday a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, gut agi na nakangarudan Kumusta kayo magtan ka ni tatang ay? Masayat kami, bakit? Agin inumpay ni tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod no na. Adda dito yung amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko ang makasalita ni tatang. Itod mo man kang kuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang. Kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone, tatang. Kahit adda na kasigpi di tatang. Ayaw. 1,000 mo, tatang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan, Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bali? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ta kadum asimang patron eh? Ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you malang, bro. Thank you. Babae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidon na. Ay, hapo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Ay, kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsatan mo kasta. Kahit,
Isukat mau jay anak mau iti arak. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaan at konsinsyak dayta? Isu nga oray jagan makikuyog ken ka rito. Ha? Kayat nga tao iti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuyuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo ini na nga trabaho jay abroad. Bas ka kumamot jay anak mau. Woo! Ganyan. Una na. Makita. Uy. Ada pun tom iti day tanga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo anak ko. Talaga ajak impakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adda matiliwak dito'y balay. Kwa ay... Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun anak ko. Iso na lang kwa... Tada kadwa na babae, kasta ka di. Ha? Apay nga, ma'am? Grabe kayo. Ape, nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabuyag kaya manaluklukon naktasawak. Nga mapaya di yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Kwa anak ko. Di, kwa nga min anak. Di... Kun sinsyan niyo tararamidan ta asawak. Pakawan na ko, anak ko. Sorry. Agri-gri ka takijabron, tatang. Kasto'y lagayam ti subad na asawak kanyak. Ay, anak ko, asim, agparbang ka ko ba? Tama no, makalauan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain niti balay. Pagkawanan na kumabakit. Timanawan na niya babae. Sikati pilyag, ta sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Rune, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko? Isanan. No na minsan, wano namin duwala ko maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko ma, nujak impulong ni Rune. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure. Nagpakpakawanak nga ro dita anak ko kat naawatan nakmat. Mababai na kita anak ko gapwete naramid ko. Iti kasla panang konsinte kiti manugang ko iti made nga inaramid na. Banipod pimanaw ni Rune saan na nagpakpakita. Kat damag mengag susukat kanulat tadag iti babae na. Katita naragsakmanan tanak ko nga uray awan asawa na. Kat pasaray ag bakasyon manipod abroad. Inidyak matan ti arap talakayakon, kat adon tirikrik naak iti bagek. Alakastan ti pagaya mo rito.